Gamitan ninyo ang balaang kasulatan kay naa diha ang kamatuoran. Ayaw mong tuog mga libro nga nagsulat-sulat og lain. Ginoo ba to sila? Dios ba to sila? Kay daghan na nagsulat og mga libro iya og filosofiya. Ang kamatuoran mao ang atong sundon. Ayaw atong mga baka. Kung nituot ta sa iyang mga sinulat tungod kay sikat siya iya na sa kalibutan. Aduna gid Dios. Bisan ang mga siyensya karon maglisod na sila pagtugkad. Nya, Kol, nakoy nabasahan sa Balaang Kasulatan nga adunay gamiton sa Dios nga may motintal sa tuwa nga mao ang labing suod kanato. Pwede ang mga igsoon o pwede ang anak o ginikanan. Pwede mong lawas kanang magsakit ka. Pwede po ang lawas. Kanang magsakit ka nga dili ka magmahit. Mo na akong giingon boy dinhi sa kalibutan na naata sa kalibutan puno sa pagsulay na mga kasaysayan. Gikinahanglan jud na kana sila. Kung adunay mo ni inyo ang bantayan, kinahanglan dili gid mo mapasigarbuhon, dili mo hakog. Kay mao man na ang pinakaunang dako nga sala, dili ba? Kung hakog ka sa pagpaminaw sa pagpaubos, ikaw mo'y gamiton. Hakog ka sa panahon sa pag-adto sa mga kotso-kotso kay wala kay time, mas dali nimo ang muduol kay ang duulan man ang yawa muduol man sa imuha nya ang iya sa Ginoo magpaabot ra man sa kabalo kasi Papa Jesus siloso ang Dios siloso ano man dili siya mamugos kay kung mamugos siya dili mailhan ang tao mao nang giingon siya nga walay bili nga mato kay ano man kung walay mga tao di ay nga suod kanimo nga musulay kanimo mailhan ka nga nagpaubos Dili. Kung kanong tong mga tao nga gaandra kaayo nga musulay kanimo di ba dili ka matarog tama ba gamiton imong lawas ang last gani nga gamiton ang imuhang lawas no nang uban nga bulahan katong nagmasakiton ngano man kay sulayon ka nga dili ba gyud ka magmahay sa Dios diha ka mabalaan itugyan nimo sa Ginoo nya diha tanawa si Job nganong gi-example ni Jesus si Job ug si Lazaro tanawa gud ninyo unya dinhi sa atwa dili na pareha sa tanan ni Lazaro kung parehaon ka ni Lazaro ug ni Job na ba kay mo tuon ni Kristo nga karon gani basulon man gani siya ginuasa naman ka Ginoo man ka nganong naa may linog-linog ang tao nga maalamon nining akong mga gipangsulti mangita gyud mo na dinhi ang iingon sa espiritu magduhig ko kay muhikap ko sa mga agtang pero mao na ning giingon sa Ginoo maila ang mga tao kung kinsa ang mahadlok sa Dios muduol og mangita kanako dinhi kanato dito man naman na diri wala ko gidamas sa tong kaugalingon ng dongsod boy nahadlok ko sa Ginoo nahadlok ko sa Dios kay kung uyog ka ni apil ta tanan iya naman ginasulti tanan kanunay siya nagahilak ang kanang nagasulti nga sila ang una nagdebate, nag-ilog daghan niyang gihatag sa kaboy pero katungod din na sa nagtuon og kalibutanon ang nagtuon sa kalibutanon sa tawhanon kanang mga sinsa ilanan ng katungod kanang naay mga vision ilan na po ng katungod kanang naay mga mission mga pare mga pastor ilan ng katungod pero kung ang katungod ilang gituis kana sila na manubak na sa Dios pero ang katungod nga gihatag sa espiritu nako siya ang nagtudlo nako ako ang isulti bahala kung saong ko nila mayon sila mali ni ako nahigugmamang ko sa mga tao din sa kalibutan gusto man ko nga wala na katalagman nga ibubo sa mga anghel nga daotan mga kasakitan gusto man ko ang mga tao nga mga dato din gusto man ko ang mga tao nga mahuman gyud silang pangandoy pero mao man akong problema pod kay mga tao na pod kung hayahay na pod din sa kalibutan dili na pod mahadlok sa Dios di na pod mamapit kanato iusahon man unta ang lawas ng espiritu muhatag panahon sa iya sa Dios kung naata sa kalibutan dili ta magsige salo sa mga libak ug mga tabi dili ta magsige pakig-away dili ta sige og hukom busa kanang walay bilhin nga bato samahan bilinon kanato kay diya ka makita nga nagpaubos tama Tama. Ayaw mo kaguhol nga daw na suod kanimo o anak o ginikanan o ikaw baka gamiton nimong lawas ay mo kaguhol kay sulayon mang ani ang bulawan Tama. kung ingon sila nga kita gisulay kay kita Diyos nun tanawa ng mga tao nga wala magay nagaampo dito sa upatay
Mga tingin si Kristo bulahan ang masakiton nga naman gitagaan pagtsansa. Kay kung masakito naman ka, maminaw naman ka sa Diyos. Maminaw naman kasi imong silingan. Maminaw naman kasi imong inahan. Maminaw naman kasi imong mga anak. Kay kung wala ka naagig sakit din sa pagpatay ang problema niya na asa, kinsa imong amahan. Kung mamatay ka sa sala, sa to pa, silutan ka sa imong sala. Tama. Kung namatay ka nga nahimo kang balaan o mapaubsanon, mabuhi ka hangtod sa kantoran. Adunay bagong langit o bagong yuta. Kung maingon sila nga wala na naa sa balaang kasulatan. Kung maingon pag sa dili Islam mo tuo kasi nulat ka na sa tao ang balaang kasulatan, ngano magsimba man ta pag-ampo ta. Ako gining isulti na kay wala ko kabalo kano sa ako waon sa Dios. Wala ko kabalo kay bisan kamo nakabalo ba dai mo? Tama? Tama. Sa masakilat sa kawatan ang atong kinabuhi ug ang kalibutan. O sa mga damta, bulawanan ang tanang na. Bugat ang akong iyang gihatag ka na ako, boy. Hindi ba mang bugat kay iyang gihatag ka na ako? Paano bugat man? Kay iya mang gipakita ka na ako ang mga tao nga supil ka niya. Iyan sa man ako napagsulti. Naaman na sila o galingong filosofiya. O mamatay na pod, biingon na pod na naluwas. Boy, walay tao nga makaluwas. Si Kristo, ang Diyos amahan lang kay nahiusa naman ang amahan kaniya. Mabalik din sa laglagon giniya to ang mga tao nga dili mo tuo sa iyang mga sugot. Wala ni sunod kaniya. Kanino siya sunduga ko ninyo. Isang yaw kini ang maayong balita. Ang maayong balita dili tabi. Kung adunay namunuhan sa tong nasod, taora lang na sila kailanang katungdanan. Ang ako kay katungodan ang simbahan isultigid ang kamatuoran. Unya ang balaod man sa simbahan kanang Biblia na aman. Mao na ang isulti. Dili kay magbuhat-buhat og laing pulpito, laing balaod. O magulga inon kanunay sa mga tao. Tanawa dagang mga Kristiyano karon. Pero ngano mang nag-away man hinon ng mga tao. Kung ingon sa Kristiyano, sa to pagigamit si Kristo haron nagsigig debatiyay nagilugay. Una to akong giingon sa vlog nato nga nag-away namang gani sa pagtuo unsa pagha. Ang mga pastor o mga pari o unsa pagwawali nagilog namang gani. Unsa nakatuyang mga sumusunod. So makig-away pud to. Tama. Dituluan man nila nga nagdebate na nag-away na. Wala to na nagsumbagay. Pero labaw na. May pa'y nagsumbagay o nagpatay kay mahuman pa dayon. Dili man na mahuman. Tanawa aduna ba'y nagpatunga nila kay kisay na daog. Dilibog lahinon ang tao. Ang maayo lang manulti mo'y madaog. Pero ang nakadungog ani isulti ni ana sa balaang kasulatan ay mga title human na lang aron masabtan ang tanan. Dili gid masabtan ang kanta, ang awit, boy, kung putol-putulon. Kung magsulti po kag putol-putol masabtan ka sa tao. Dili. Muna ingon nga, subaya, sumtuka ko ninyo. Ana-ana ang tanan ng kaluwasan. Murag-murag ingon tagbuang niya, isulti nila ang magbasa ko ng buwang. Asa ang buwang? Katong nagsigig kanta nga matuman ng pagbuot din ni sa yuta miyon sa langit. Kung sa pagbuot ni Kristo nga wala man ta. Ayaw ko gamitang mahimo mga lang doon. Mahimo mala. Ana-ana, pasaylo haron ikaw pasayloon. Oh. Kasi buang ana, nagsige tag-ampo anak sa Dios niya. Wala ta kapasaylo. Nagsige hinuon tag pataas, sige tag hukom sa mga tao nga naa nagatiman. Naas na munuan. Boy, ang daotan boy. Maghilom-hilom ka na kay lakon. Mangitaktok na naanas ba ang kasulatan. Tama. Sa kung subayon na nato ang polong na yun sa panid-an, gid ninyo ang kinaiya sa taong na nagwali. Kay maingon sila ay lamig tanawa kay makasala pud mi. Busa kung maingon sila ay lamig tanawa ay lang pud nyo sa paminawa. Kay kung inyo silang gisunod sila nga sila inyong balaan inya bad ilang binuhatan. Maglisod manggani sila pag-usap silang kaugalingon usbon pa mo. Mo na ingon siya. Di ba? Ang namunuan ha, sulat ni San Pablo ngadto kay Timoteo ang nag-alagad sa simbahan. Ang pangulo sa simbahan o kaya ninyo na humana pagbasa kay kung mao na ang buhaton sa mga nangulo nagwali klaro jud ang mga tao mo to kanila kinaiyaman basahan ninyo na sa balaang kasulatan mano nanay misyon nga gihatag sa Dios kanato boy si ni Papa Jesus. Tama nana. Nanay misyon mao na ang misyon pero nagbuhat man taglaing misyon. Yan hitabo inulay ng atong bisyon. Ano man?
Kabalo ta kisa itong amahan, kinaghukom ta. Tama. Na naghukom, na malikas, nagpataas, nagpasigarbo, o kabalo na kaanak, kinsa na nga kinaiya, iyasa, Otan. ang dautan. O kabalo na kinsa yung mga amahan. O pwede sa kuadre, ang makig-away sa kuadre, di man ko makig-away. Nan, kinsa kuno ko. Tama no? Tama. Sinugo lang ko sa Diyos. Mm. Alagad lang ko ninyo ano yung naitambalan ako rin bisig nangabaho na gani ang lawas nangaanak ng gani sila kaya nangayok ko depende sa kinasing-kasing pray man ta pray ka muhatag pray po kang atili o ako alanggi pangayo tumana lang ang sugo sa Diyos manangagawali ko kasulti kung na mga anak ng kahit ulo sa iyong ginikanan maingnom pa ko ayaw mo sige, ayaw mo pagay guys yung ginikanan, kaya inyo rabang tulobago no, tahora lang yung ginikanan. Kung inyong ginikanan nga, laing ipasagdahin na kaya ng tulobagon, kaya naamang po si tulobagon nga na kaninyo unsangan, ayaw pasok ang anak. Ngayon maingon sila nga, anak magod na sila, ayaw ho, me. Kaya walay bili nga bato na bililon kaninyo. Mana ingon niya, ang mga bato nga walay bili sa amahan, magpili man ang amahan ug maayong bato, mga pulpog. Sulayan ninyo, ako na isultikan ninyo. Di ba mang, akong isultikan ninyo. Listing daw mo, nakigbingkin ka ninyo ug ayaw lang siya awaya. Di ba maulawan sila? Tama no? Tama, mali. Tama, Ed. Mo na ang walay bili nga bato sa amahan. Mga pulpog sila maulawan. Wala din daghang nagdaot ka ninyo sa Facebook, sa YouTube. Daghang nagdaot nga kulto, bad diri. Nga sa naron sila. Muduol ko nila nga panahon na unta na makisulti sila sa kuha. Dili man pod miskot nga tuwas mga libak sa tao. Pero abi nimo boy, nalipay ko. Ano man? Sila ang nagpamatuod na ako nga nagpaubos. Unya sige lang kog ingon sa Ginoo nga, Ginoo pasaylo ayon taon sila mga pinangga pod nako ni sila. Dili po ko gusto nga mawala sila kanako. Kani sila nanginabuhi pod mga kabus pod ni sila. Wala na sa Biblia, mga kabos po ni sila. Pero kabos mag-una-una. Boy, magpakadato ta sa Diyos. Magpakadato ta sa atong kaalam. Kung dato ta sa kaalam, dili na ta dali masuko. Tama? Tama. Kung sa may pangatana, wala nga isulti na unta ni sa mga tao. Ang Diyos, kahadlokan na to ang Diyos. Dili kahadlokan ang tao nga makapatay sa tong lawas. Kahadlokan na to ang makalaglag sa Espiritu. Bisan buhi ta pero nagpatay ta sa atong mga mali, naghukom ta, nagpatay ta sa atong kaugalingon, di ba? Buhi ta pero patay ta. Tama. Mo na nga pagbuhatag maayo, halang mamatay ta pero adun natay paglaom sa hustong himaya. Amen. Nataris kalimutan, nagpaabot ta sa atong kamatayon, sa atong iyang pagbalik. Kaya doon na sige saad ka na to. So, matagtaw nga makigbingkil ninyo, mulipak ka ninyo. Paglipay mo, inon, inga, amahan, pasayloa sila. Kaya wa sila nasayo silang gibuhat. Kaya gusto unta silang masayip, mangutana unta sa kaninyo. Tama? Tama. Kanang nagsigig istorya di daotan, wa mo na, di ba gusto magpakisayod? Kano makasabot unta sila sa buot na kung ipasabot. Muduol ta sila nako og mangutana di makakaplag. Mo nagingon si Ginoo nga nung isumbingay niya pati subtik aron makita niya ang tao nga gustong mangita. Tama? Tama. Kaya kung ihang dito nagsulti daghang musip-sip naman gani nga wala nakasabot. Tanawa nang nakasulti karon dinhi sa tuwa nga daotan ni. Pabasahag bala ang kasulatan. Sa una gipakaulawan ta kay diha sa atong simbahan gipa memorize ta sa gipakuan ta ginapalid ta sa mito ako imbis kami lang tukong pamilya portin daghana ang nanindog pero katong nang nagsulti anak katong nagasimba ko nga buutan ako no sila basi magtapad mi nakasagulo na sa mito ako nakasagulo na Manay pangutana. pero ako nakasagulo malagi ko ningon sila nga kung dili ko no makasulti anak memorize bad kaya ako lagi mahubad man ako ang ama namo. Nagampo gani kaboy nga naalang sa inyong liog. Pagkaroon na.
Makampo kay mo ama namo gikan sa kasing-kasing kay na ang templo sa Dios atong kasing-kasing, dili sa atong ulo. Una nga putol ang atong pagtuo nga nagampo ta. Yes, tama. Kaya unsa man tanaw kung ginakasing-kasing na to ang pagampo sa ama namo. Gituman unta nato ang iyang pagbuot. Tanawa, daghang nagampo anano nagtuman. Wala. Na sa simbahan nagtapad. Puros na nag-away. Asa naman to? Pasaylo kami sa among mga sala. Ingon sa pagpasaylo. Nga wala, magani ka nakapasaylo. Nga nisulod ka sa simbahan. Yan, ikaon di ka sa iyong lawas. Unsa man na? Bugal-bugal na sa espiritu. Malaanon. Unsa ang laman sa hostiyas. Mugawas na sa iyong lawas. Yes. Unsa ang paggawas sa lawas kay wala ka kasabot. Kinsa si Kristo. Kung naa si Kristo, mapaubsanon mo pasaylo sa nakasala. Kumukaon ka na, boy. Balaan na. Kung kamo mo buhat. Tama? Tama. Ang buhat makapamatuod sa imong pinulungan. Nagpasan ka, nagkwintas kag cross, pero tani mong kiniya, Kristiyano ba? Ngutan ako. Pero kung bisag wala ka nagkwintas, mo nang ingon si Kristo, sa inyong paggamit sa akong gibalaan. Na, gamit man, kay wala man niya giak, wala man gikinabuhi ang pulong nga mahimo tang balaan. Matuman ang pagbuot dinhi sa yuta miyon sa langit. Yes, gibutang nato ang cross, pero gituman nato. Manang ingon sa anghel, labaw pa manggani mo. Kanako. Yes, tinuod man, labaw pa man ta ni Kristo. Ano man? Buhat-buhat man taglaing balaod. Kay kung ingon si Kristo ang labaw kanato, siya ang atong hari, gituman nato ang iyang pagbuot, pagpaubos, pagpasaylo. Bulahan ka mo gidugdog, bulahan ka mo kabus. Ayaw ka mo kasuko, higugma ang kaway. Ayaw ka mo paghukom, tanawa, nagdebate. Wala na nagpataas. Mag-ilog, kinsang labaw. Ay na mag-ilog. Nakaman dito, ay na mag-debate. Ako lang, isa lang ang Diyos. Nga wala na nagpataas. Boy, ako na yung isulti na gyud ni kay dili naman ako ni pwede taguan kay kung si Biden mo sanction kay Putin. Ang Diyos wala na mo kabalo. Nanay sanction sa Diyos kanato. Pag abot ini mga katalagman mulinog, mga kasakitan, pagbantay mo kay mao na ni ang una. Nanas wala ang kasalatan. Ang pagpahinumdum nga mo balik siya. Nga po na sa gipadayag. Sulat ni Daniel. Daghang pa mga sulat na. Ni Joel, daghang mga sulat na diha. Pag-abot sa katapusan sa kalibutan, daghang mga katalagman. Mupula ang langit. O daghang ng mga... Unya pata magbago. Nung inigbalik na niya, nga laglago niya ang mga laglago nun. Oy, isong tinato ning kamaturan mo ni karon naglanog-lanog pinaagi aning YouTube atong gigamit. Ang dili gusto. Dili dapat ka na to. Pero nasayad ako nga daghang mahadlok sa Diyos. Pero gisaaran lang nga maluwas na sila tungod sa ilang pagtuo. Boy, ang tinuod nga nagatuo sa tinuod nga nagpakamatay para sa sala. Wala nagatuo sa tao nga wa manggani nagpakamatay. Tama? Tama. Dito mo tuo sa may katungod, di ba? Ang Diyos, di ba na, naanas wala ang kasulatan? Kamo magbabasa ni, dili na ko, may basa-basa pa na dito. Ang Diyos nagpakamatay. Busa may katungod siya nga mubandod kaninyo sa impierno. O naanas wala ang kasulatan, dili ba? Na. Tanawa, dagan nag-angkon, ani, dagan na po yun, asa na makita. Sa to pa, kung magsigi sila yung asa na makita, dili sila magbabasa. Nagpili sila dalan nila. Tama. Mo na nga, dili mo magpili og dalan. Basahan ninyo. Gikan sa sinugdanan haron dili ta muliko og laing dalan. Kanang nagpili-pili kanang na maglukso-lukso kani makita na dito. Mga buang mana kay ngano man nagliko man mo, nagbuhat man mo og laing dalan. Isa lang ang dalan nga gihatag ni Kristo. Kanang mga title mo na ang mabanon. Di ba unsa ang dila? Naa pa na dito. Yung ano, magkuha ka diyan sa lain ng mga pinulungan, di malibog mo ang tao. Oy, kani adto ingon mo nga lahi ang atong mga dagang mga pastor, mga pari o kanang nagwali na mga buotan man na sila nganong wala man ni gitudlo. Yes. Kaya itong panahon na gipasilihan pa na gidangin. Pero mailhan ang mga tao nga gusto mangita. Wala pa man ang espiritu. Muna din sultihan ko kamo. Nagantos ko Nagtuwa sila nga kaning akong sulti para sa akong kaluwasan. Dili. Gitahatag na nako ang akong kagalingon nato sa Dios.
Ngayon sila, bulahan hinuling anak. Dili, mas bulahan ang mamati nako. Amo sa mga namati, mas bulahan mo. Kung sa man kono, ang akong ikatag kaninyo, ipuriba nako. Ang ako alang ikatag kaninyo, ang akong pagsakripisyo, paghilak, kanunay magabi. Pagsakripisyo, pinagi sa pagpangayo sa inyong mga sakit, aron na ayaw mo. Pagsakripisyo, pinagi sa inyong mga sakit, sa espirituhanon, kaning pagpakaruing nun. Amen? Pagkabakakon, Tama. pagkamapahitason, gigamit si Kristo. Boy, kung musuko sila sa kuha, alipay mampud ko, kung kaong ko sa Ginoo para kanila. Ano nga, bisag daotan ka man, igugmaan niyo sa kahit tanawa tong tulisan, di ba? Kasi dako pa sila ikabayad. Dako silang salapan, mas dako ang ibayad. Kaysa katong nagpag-ingon nga sila sinunggo si Kristo, nagtrabaho na sila, nag-alaga sila, nagpuasa, di ba na sa balaang kasulatan? Gamay salapan, mas gamay ang gibayad. Nga nagpataas na sila, busa ipaubos. Kanang nagawali karon nga sila ang tuuhan, kana sila nagpataas na po eh. Isa lang ang Diyos. Isa lang iyang suko. Isa lang iyang misyon. Siya lang ang balaan. Ang balaan boy. Ang balalahan, kamo nga naminaw. Ang balaan, katong nagtuman sa balaan. Nagtuman, siya napatay na, na nahimong balaan ka na. Amen. Ang santo, kanang namatay na. Wala ang usahin na natay kaliwat nga namatay na. Gisantos na to yung mga balaang binuhatan. Wala santos nga tao na adili. Na ikasaysayan. Nagpakanaog na sa Diyos. Nag-ingon nga sila na adto na sinugo sila sa Diyos. Nagpakanaog na sa Diyos. Pabuta nga ang espiritu mo'y maoy maghimala. Ayaw pagpatpat ka maghimala. Dini ka na to nagpakita. Masaya ka maghila ko, Ginoo nga nung mausab man ko, Ginoo nga nung ang buslot man ko, wala na ko nang ikuan. Niya ubos ra ba ko, basi musuko sila kanako. Ako, mao ako. Pwede siya mo gamit sa tao. Nga angay niyang gamiton, mo reflect. Mana nga, ang nagbuhat og maayo, nga naning kamot, naghatag siyang kaugalingon nato sa Dios, mo reflect na sama ni Kristo. John 16. Kung napagbuhat og maayo, mo reflect ka mo sama sa mga idol, ng mga santos ng tao. Makaingon ka mo kaning mga santos na luwas. Pag himala pod mo, himala ba? Nagkikan sa inyong mga sala. Aron malawas mo po mo sama kaniya. Amen. Ang nag-idol ni Mama Mary, kanang nagkugos-kugos, niya gipangwartahan ni noon. Sunda po ninyo ang kinaya ni Mama Mary, ang mahigugmaon sa iyong pamilya. Dili tabian, dili bakakon, dili palahubog. Pag himala pod, sip-sip man na, nga wala ta nagbuhat sa iyang mga sugo, sip-sip na siya. Ayaw pag sip-sip si mong agalon. Kaya ang agalon, mahulga si mong sulugon. Wala na sa Biblia na. Wala ang tao, gusto sila dito sa naimata, naidalunggan, dili makadungog, dili makakita, o naibaba, di makasulti, dito sila. Sip-sip man na. Pero dini ka na ako nga gibuhi ang una-una sa espiritu. Tanaw ni ako mga gisulti iya sa espiritu, dili. Yes. Kung sa kuha lang ni, pabor ni nako, dato ko. Pero tanaw na ang gusto sila. Nabagalantay sa kaldero, kaya mo hinuan ng karnero yung nagpakaon. Tama. Dili sila gusto sa kuha. Kaya madunggan man nila ang tingog sa espiritu. Ang espiritu nagsulti sa kamaturan, ana sa balaang kasulatan, ana sa otoridad. Wala na ilain nga mga propeta. Gibili na ni Kristo pinagi ang New Testament. Kaya ang daan kaniadto nagkahanaw na o nagkadunot, wala na. Si Jesus ang tinuod nga pari. Sulat niya ngadto sa taga-Hebreo. Tama? Tama. Sa pinakaubos. Yung gibago ang mga kasabutan kay nakita samahan nga doon ay mga kasaypanan, di ba? Giklaro niya. Kaya ang kasaypanan to samahan, dili man siya makita. Daga nagpadis-diyas. Daga nag-angkon kaniya. Bara-ibara man siya. Hindi na nag-away sila. Tama ni David nag-away. Nga, magpalansang sa krus. O bago niya. O natuman ang sugo sa espiritu ng amahan kaniya. Pasano ni mo ni ang cross. Ang mga sala sa tao, ikaw magantos. Mga ko sa kuha karon diri. Ang tao nga naglipak na ko, ang tao nga nagdumot na ko, ni suko ka na ko. Wala ko nagsuko nila. Ako hinoy nag-ingon sa Ginoo. Ginoo, pasayloan sila. Ako na lang ang kuha para kanila. Kay maluoy ko nila. Tama? Amo pod nga akong ginasultihan. Ayaw na mong dawat-dawat o dili maayo. Kay ang yawa magpunay sul-sul kaninyo parang kamupod matintal.
Kung ano na makigbinggit paglipay kay diha mo makitaan nga kamo mahigugmaon. Amen. Amen. Kamo diha mo makitaan nga kamo dili mo dawat og iya sa kalibutan. Di ba? Ang iya sa kalibutan, di pakira, di pakarong ino nagakom, nagapatas. Okay? Yan na. Ana ata dinhi magbago sa tong kaugalingon. Magunsaman ta ang mga tao nga dili mo bago. Kung makita na ta ang atong binuhatan nagabago, ang buhat mo'y makapamatuod nga kita nintuman sa sugo sa Dios. Tama? Tama. Magunsama magsulti ta nga nagpaubos. Pero wala nakita ka nato. Nibiya ta sa atong kalibutan ng tawanon. Pero nakakabos mo diri di ba wa man? Wala. Ngayon man ang Ginoo, iusaho nimo santang naa sa dinhi sa kalibutan nagkaon pa man ta. Mao kani nga mag-ampo ta magbalaan taron taas pa ang panahon sa kalibutan. Kay dili madungog ang atong pag-ampo kung aduna tay jutay nga sala. Nan, kung nagsigit ang ampo dawtan pod ta sipang lipak sig hukom nagpataas. Madungog ta sa Ginoo. Di dali hinuon matapos ang kalibutan. Kay ang daotan kan gusto na niyang gunubon ang kalibutan apan tungod ni Kristo. Gitaas-taasan pa niya. Yapang gidupan, yapang giabunuhan. O naaman na sa balaang kasulatan. Amahan, napakudis makasasala. Ayaw sa ni sila laglaga. Kay gusto siya nga danghan pa niyang mapilit. Niya, gibugatan mo kung dili mo makig-away, di ba? Kinsa man kuno makig-away ninyo kung dili mo makig-away kung magsige yaw-yaw biyain ninyo. Mao na ang walay biling bato sa amahan nga bililhon kaninyo. Kay diha mo makita nga kamo mahigugma sa inyong kaaway. Tama? Tama. Basta, ato kita sa Diyos. Kadlo ka na to ang Diyos. Padayon na kamo sa inyong pagpanikamot sa pagbago. Pasagday na sila, kay sila mga botan man. Kamo, wala ba may sala? Na. Basta, pakasamahan yung kinaya sa bata. Dili mo sukok, nga badlongon. Dili mo sukok kanila. Nga, mahimo mo maugdang o maalamon. Hamtong kamo. Kung naan ninyo ang mga tao, labaw sila kalam kay kalibutan ng ilang ano. Salamat kanina. Ang kalinaw, Salamat kanimo. makauban ka ng kita. Amen. Salamat.